Grabe, mahal ako ani ang motor noon. Tulo na kabuan, wag ka data. Nya, pati na kong kagua ni. Ako na kay kong nag data dito. Kunya ni ingor bang kumpanya. Basta di ko kadatarong buwan na. Last rong adlaw. Ilan ang kwaon, embargo na nila. Sayang kayo. Sus, pida. Unsa kay angay na kong buhaton na nila nga para makahimos ko aning motora kay di masilbi og ilar gining yanuhon og kuha din ako kay dugay na guni sa kuha hapit na magtulo ka tuig. Unya tungod na sa bitay nga tulo ka buwan kay sa mawa naman sa ko'y trabaho mamuha ni kong madatahe. Sa paagi na ko ani no. Kwaon ra ba gini ko nung adlaw? Ay sakto. Sandam day teknik nga para nga makapahimos gyapon ko ani. Mo ni akong buhaton. Ako ning ibaligya para nga makakwarta ko makabawi sa ko sa akong gidown aning motora. Mao gini akong buhaton para nga dili ko malakansi. Katos taguro na ato siya kaila daghan siguro kay aking team na siya. Klaro kayo. Magamit ko to. May tagmuari to siya ronda para nga maka kwarta sa ko kay anugon kayo maembargo rin sa kumpanya. Uy, may gidugayon na niya sakit kay sa to ang dughan. Kung pananggitan, ilan yung kwaon rong adlaw, di ako mapuslan. Bay. At kan grabe taas ang espiritu ning tao. Aw. Mo pa gani paghisgot ko, niabot ka man. Ay okay, nadunggan man ako nga ibaligyan ko daw kuno nimong motor. Siyempre, may gani kay nakahibaw kang ako ning ibaligya kay napiki lagi ko. Baywan na ko'y trabaho kay nganlan nga mahalin gini karong adlaw. Ano na apike magangamura magmaayo lagsik magkakayo nya. Adili ba apik ko sa Aw, pangwarta? dili ko. Apike kasi yung paglakaw kay marabag kondisyon kay ka. Taya yun mo. Nya, ganahan kanina kay bayaran ni nga. Magkapalit. Kay baligya ko ni. Bago over mo ni. Dindot. Na ako'y bayaran eh. Aw, ato ah. Pa kay na. Ato kay guhat ko diri nangabda ako sa ilawos ka ako nagguhat. Pila magipresyo ni kay para maka Unyara na to sa bot. Unyara na to sa butan. Igabot niya diri. sige. Oh. Ako lang sa paybaon nga ibaligyan eh. Ako rin bahala nimo ba alam. Sige. Ako ton. Oh. May gani. Gini nga rin siya. Kwarta na. Sila na bahala sa kumpanya. Kita ning atong negosyo ba nga by Ansel nga mga motor. Di finansya kita kay natural magini siya nga magpaginansya kita ng mga motor nga to pinalit nga buburato ra. No di pati naghana na sa ako ang kwarta nga nahalin sa kong by Ansel. Wow. Nang nga ako na sa ning pamalit sa lain sa mga motor kay para mabutubo gini kong kwarta. Ha. Pati gini duta gini nga kuan ay. Kini mo akong negosyo. Wag gini palpak. Ha. Kay nagpilit ang gani kong kwarta oh. Bay. Oh, may tiro. Sabay ako nimo kay ang akong amigo nga si Tugsok dunay motor niya. Iyang gibaligay ang motor. Tinuod ka? At tinuod yun. Matay Porti baguha sino pagkasanan. bulbinta bay kay no ang akong mga motor nga gibay Ansel. Oh, Nakur ko kalin na to. Oh. pagain niya ko na ha. Basta magpalit ng motor. Oh, natural kay ikaw gyud nag bayar gud ikaw gyud nag kuan ko nga baligya. Sige. Asa ba repita ro si atong nga nagtutong. Atong atuon dito sa iyahang balay. Ilang gipwestuhan niya. Ug naaron sa ilang tukaran ra. Tara. Nya ngano mga may baligya nga. Saman wa na siya kayon atong iyang motor nga. Nakauyon sa siyang motor. Galing lang kay wa nakauyon niya. Kay wa man sa ikabayad na. Masi korta. Amo ori ay. Palit ang sudan. Sama iyang ipalit. Masi korta. Ibigay mo to. Sige. Oh, paliton kay. Oh. Kinahanglan ko motor ko kay. Bay Ansel ba ni ko? Palit pagit sa gasolina. Wa sa ikapalit og gasolina. Ako may problema kay ako yung palit og gasolina to kay ako sa baligya ko. Sige, tara. Ito ta. Hinita uy. Huwes ko bikay. Ako sa tan-aw ni mga lasa kung paninglon ron mga motor nga gipangutang sa among kompanya. Galisod yung mayo ang mga tao ron ba. Kay ultimo tong pikas nga balay nga akong gipaningil dito sunahan. Asa tag piso. Yung pagigapil og bayad. Gidawat na ginako. Kaya importante nga di ko katat para si iyang gi data. Kaya ang iyang datahan
7,880 man. Nya, giapil ang balik 580 nga tag piso. Pero sige lang. Ang importante nga mabayaran gyud. Ay tan-awon ko ni ubang mga listahan diri big. Isa pinakautang diri nga. Uy. Judit naman ni ay. Karon naman ni lasing adlaw day kinahanglan nga magadata siya kay ug dili siya magadata. May embargo naman diri adlaw day. Matay motor nga click ra ba dinhi tutong tugsok. Bruh. Kinahanglan na ba gid nga ako makuha ning motor karon ug dili datahan. Kay ug dinhi ba datahan? Ako maoy inutil sa akong kompanya nga gitrabuhan, ma-football ra pud dayon ko, nya mao pay pagtambong nako. I-crash out ani be. Ato ni siguro og adto silang balay. Kay tingali unyag mulakaw ni. Kay pintuhan na ra ba dugay man gini siya nga wa ka data sa ato pa. Gahi-gahi ginig mo data. Bruh. Tulo ka buwan na sa ato pa. Embargo na gyud. Ako unahon ni. Adto ko na ko din sila ha. Sabi address ni dire. Asit yung buto barangay ba ko. Aso sayo na ni. Ha, adto ko be. Unahon ko ni. Wow, nagugay mas pay taguro nga. Hinam na kumukunit ang kwarta kay. Kompleto mo sa ni motora. Bisig wala pa maimpas kay utang pa man. Amo ni bay. Mo ni motora Wala mo ang baligya. ako ang bayar. Pati ang naong ko pa. Tignaw ko Tanaw, taw. tanaw. Ay, saan man kay. Naabay atras ning bayar mo. Pamuhok pala Batihan imo ha. Kay mo man ibaligya. Pilit kayo. Ako managway bati. Pero nanay motor. Mugwapo sa ko kay. Nya. Okay ra kaning motor ako baligyan mo. Oh, siyempre kay nag-apas di ko bay answer ko ni akong pagpamalit aning. Oo, dire resibo basa. Bruh. Basa. Mura mag hanap naman kay ni. Asas, straight naman ang bayad ko na sa Lamparo. Ah, kabukal lagi dili. Dili ko kumbasa ba? Tortugok dyan. Bruh. Gunitin na lang na. Kay imo ka na bayaran. Naroon ikaw na lang mo bahala aning. Karon, Na, kay imo naman eh. karon ang imong komisyon. Oh. 2,000. Ah, tayo hala. Salamat palit mo na. Ikaw rin pagbuto na ko sa presyo. Salamat ha. 15,000. 15,000. Oh, wow. Larga ay lagi pa. Basta kay 50,000 eh. Okay, ikaw na bahala na. Oh, Anto na bay. Wala na ka na. May 2,000 ako. Bay, salamat kay bay. wagi problema gid kay insaktos papilis. Pag nag-apan ani ro. Ni palit ko ning motora. Sakto ni sa gasolina. Ang problema kay di ko mo drive ani. Ano ni? Ako ni doot. Parang safety ba? Why doot? Bruh. Brum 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 brum. Nao naman ni ang sitio boto barangay Baho. Matay. Kung mo nakita ang motor diri na mga motor diri bro. Di man click. Uy. Isa man ni naghandos-handos sa motor. Oy, bay. Ay, ikon sa mangutan ako nimo bi. Ano naman? Sa butan na. Kanang kaila ka ni tutong tungsok. Oo, nakaila ko na ay. O kanang kaila ka na. Oh. Kanang asa pita na yan balay. Durag tuam to sila to padulong. Durag tuwa dito itong nahan. Pero nakita mi tungod ani motor. Nga naman. Iya mang baligya ani motor ako nang palit. Di baligyan ni niya. Oh, Ay, si pita na ako si plate number ani. Oy, 391. ngano mga imam nagili. Dili siya ka pwede ka baligyan ni bay. Kay kini siya gipanag-iya pa ubuso sa kakumpanya nga akong gitrabahuan. Kini mo akong gipaningil karon kay do na say kuwang ani nga tulo ka buwan nga ibayranan plus do na pag say usa ka tuig gratahanan. Bruh. Di na pwede mabaligya. Mapriso ka niya og imo ni plito dayon. Sa kani ding motora ni wa pa ni maimpas sa. Wap Kumpanya? ani maimpas nga no iyam ning gibaligya. So ing na siya dito nga kung gikuhas kolektor. Lakaw adtuan dito kaya ako Matay. na sige na. Sao naman yan yung kuha nga pertinda ko ara ba na kong bayad ni Pili. 50,000. Mapriso ka o mo adto ka niya. Kay kuha balik imong gibayad ko niya. Lakaw. Kinahanglan lagi ba ato na ko nang mga tawanan agad animal kay dako balik-balik ya din motor day nga kanang wa pa day maimpas ay mo nang imon nang gibira karon. Sa man di ay ngano imong ning gipalit nga dili man ni sa kompanya man ni. Ah, Lakaw na lakaw dito. Tay ka mga tawanan. Mamalit sa kagway klaro. Halinan gid ko. Puslan gid nga akong nga diskarte. Bahin sa ko anak baby sa imong halin. Ba kay ako goy
naghatag ni magbayar. Wa problema na bay. Kay katong nakapalit ato ron. Magtiabaw to. Kay Ama? maghuhuno to motor. Wa ka na maimpas. Dili, ko pa rito kuwang ni mo Imuha na. ng 4 milo. Salamat kayo. Salamat kayo. Bintaha yun nga nagka-amigo ta. Kaya may Siguro. kinaya na. Sama mo oy. Eman. Tong motor ba yung baligya ba? Sa mga wamon dito maimpasay sa kumpanya di ay. Bruh. Ako ba ipas sa milabot mo? Og baligya mo tong motor nga. Ako gikuhaan ko sa kolektor no sa motor ito. Sugatan ako. Nangutana di ka og naimpas to gwa. Nganong ibayad magkakisa may bogo? Kay Bogo. Ikasad. Bayar ka ng motor ko niya. Ay So, ko ay na kanya na sugot Ako na lang naman mama. yung pasangilahin lang sa'yo. Gusto mo? Pinakay gusto mo? Pinakakay. Di mo naman hadlo ko pinakay. Ako sugot din ko. Pinanitay ni kong ulog. Mo pinangay mo. Ngano imo kanang imong ipon. Guys, di ba ka na? Kanang imong ipon. Ako may pasangilah no ni mo. Di Ikaw nakakadot. may palit. Di na nakadot imong ipon. Sige, may kaya, mo. saman. Aro. Kini usa ka ba ko ni ko. Ge, Bubok pare, ko yung tang mo. Say, piriti tayo. Oh, Piriti tayo. ay ay na. Samay. Unya na. Ang makadaog ninyo, tagay bayaran pa nako. Sino ka? No, Sayo no. ko. Ay, Bubok ko. Gana.